kang usat ka kamubo sa among kinabuhi dinhi sa kalibutan. Apan alang sa nagatuo sa imong gugma, ang kamatayon dili maoy katapusan o wala niini manukti ang mga tugos sa imong himo dinhi sa among kinabuhi. Makigambit kami sa pagtuo sa mga disipulo sa imong anak o sa paglaom sa mga anak sa Dios. Ipadan-ag na kanamo karong panahon sa pagsulay ang kasubo, ang kahayag ug pagkabanaw ni Kristo samtang nag-ampo kami alang kang inyo o sa mga nagmahal kaniya. Pinaagi ni Kristo na among Ginoo. Amen. Malugat ka kadiyot at paninawon ang pagbasa. Isa na yung basa. Tapos, dinasabihin na siya. Ang pagbasa kinutlugikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa mga taga-Corinto. Nasayod kita nga inig katunas na niining atong tan-ong puloy-anan nga mao ang atong lawas, hatagan kita sa Dios og puloy-anan dito sa langit. Usa ka puloy-anan nga walay katapusan ug siya gayud ang nabuhay. Busa kanunay kitang masaligon kaayo. Nasayod kita nga samtang ania kita niining lawasa, layo kita sa puloy-anan sa Ginoo. Kay nagkinabuhi man kita pinaagi sa pagtuo ug dili pinaagi sa atong makita. Masaligon kita kaayo ug malabihon nato nga mamiya kita sa atong puloy-anan niining lawasa ug mamuyo uban sa Ginoo. Apan labaw sa tanan, buot kitang magpahinuot kaniya bisan dinhi sa atong puloy-anan o didto. Kay ginahanglan nga moatubang kitang tanan kang Kristo aron iyang hukman, aron ang tagsa-tagsa nga makadawat sa angay kaniya. Sumala sa iyang nabuhat, maayo o daotan dinhi sa kalibutan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio ang atong tubag. Ang Ginoo mo'y akong kahayag ug akong kaluwasan. Ang Ginoo mo'y akong kahayag ug akong kaluwasan. Ang Ginoo mo'y akong kahayag ug akong kaluwasan, busa wala ako'y kahadlukan. Ang Ginoo mo'y akong dalangpanan, busa kinsa may akong kalisangan. Ang Ginoo mo'y akong kahayag ug akong kaluwasan. Usa lamang kabutang ang ipangayo ko sa Ginoo, nga magpuyo ako sa iyang balay sa tibuok kong kinabuhi, sa pagpamalandong sa iyang kaayo o sa pagpakig-uban kaniya diha sa iyang templo. Ang Ginoo